Hello everyone, kamusta ang tanan? So Domingo karon, di ami karon sa Daplis Dagat, mag alas 5 na ron sa hapon. So bahangin sa mi diri sa Daplin guys no para mabugnawan ang mga kautukan guys. Chill chill, mawapawas stress. So ako ang voice over karon kay daghan pug background nga manok nga gatingog kay daghan ka jud manok diri sa amo ang likod guys. Pasensya naman sa ako ang background. The next day. Morning everyone, today is May 30, 2023, Martes karon nagsuot ko karon ID nga visitor kay di ako karon sa isa ka company sa Cebu Light no Jimpel Industrial ni siya pangalan. So electronics sad ni siya. Karon ako ang schedule guys for exam and interview. So nagbuhat ko dira guys kay alas 7 pa man ang oras niya. Alas sayo man ko ni ari alas 5 kapin. Nabot na ko diri kay nisabay kong nunoy guys kay duty po ni nunoy alas 7 sab. So nisabay na lang ko nya. Di ako karon guys nagbuhat sa kantin. Mingaw ka diri guys kay ako ra isa ka tikaw ambot ako ra siguro kung isa may ning tunga per kuan kanang exam no unya kanang naipadaw na ko muuli din niya guys no fast forward na ta so unya ta magchika-chika guys about sa ako ang journey karong adlaw. Nagbahuway ako karejot guys ang hinlaw ako karejot unya chika na ta karon guys ako ang lakaw ganin di jud lalim ning mga flight og trabaho guys samot na og kanang production worker daghan jud siya pasikot-sikot guys depende po na siya guys sa company nga imong applyan. So ako ang gi-applyan karon guys is electronic sub siya no kay na naman koy previous company nako sa Cavite electronic sub to siya unya matong karon akong gisuwayan lagi guys kay grabe di na jud normal ako ang paghuwat tapos akong gi-applyan just ni agi guys kato akong giingonin jud nga sa EMS nga agency. So atong gingunin jud nga nahuman na tanan okay na unta tanan ready na unta for deployment nahuman nami og kanang naay kuan sa kontrata April 17 pa ta mo kontrata gisaynan nya antud karon wa pagapon mi tawagi to naglagot ko guys ba nag syempre di ba po pwede ni sila taglutok aring boarding house so akong gisuwayan og apply og laing company so mo lagi to karon ang schedule lagi for exam and interview. Ang ilahang patakaran bawal ang kuan guys na eyeglass bawal ang dili 20/20 vision ang mata so para na ko murag discrimination bitaw na sa mga employee sa mga nag eyeglass sa mga daoton og mata so why not dai kung ano kanang nay why not kung mag-process ka nga nag eyeglass unsay naa na pero sa bagay na ilahaman ng rules guys so mato nakasabot lang sab ko ni ulit na lang sab ko so wala na ko ka proceed sa ilang examination kay ilang giuna is kanang dexterity guys kanang na sila ipa-process nimo nga kanang tayman kanila ba so ay ilang giingon ako pag human ako sa dexterity kay waiting daw nagwat ko atong mga pila pud to ka mga minuto ra to niingon sila nga nagpangutan ako nila kung daot ba daw ang mata kung nabadigurado ako ang eyeglass syempre di man jud ko nga na siya grado so mato ila kong giingon nga bawal jud ko no ilaha nga company nga na eyeglass din daoton og mata kay sa production kung unsa kagamay tong ako ang gigamit nga mga kuan sa dexterity katong pag dexterity nako katong pag trial nako ba kung unsa to kagamay nga mga wire or katong core mas gagmay pa jud ko nitong nasud sa production nga ilang gi-process so ako po siyang giignan nga actually na jud ko experience sa electronics manual pud to siya manual no so abot po ko 4 years ganing ato then 2 years ra mas siguro po to nahimo kong quality controller ningon sila nga i-try ko no na ko og kanang dili sa nako ipakita ako ang eyeglass so it means tagan ko nilag chance pero gignan ko nga i-try ko na kung dili nako suoton akong eyeglass so ako po lang gignan nga kuan dili nako ma-promise kung kanang kay syempre wa pa ko kita sa ilahang sud sa production sa ilahang mga i-process ato kung sa jud sa kagamay wa pa ko ka-try kung kaya ba nako nga walay eyeglass di ba ako po lang gignan nga dili nako o dili ko ka-promise kung kanang makaya ba nako kung wa jud eyeglass mato nagunahuna siya mato niya nga sige kanang kuanan daw bro na basta na siya gipangita sa HR na siguro to mato ako siyang gitawag ko nga ay na lang ako jud nag-design ko dili na lang kanang uli na lang ko kanang kung sure ba daw ko nga muuli nako
Nanay ko, oh sure na ko dili na lang kay mura man gyapon di ba? Kanang kuan tagaan kog chance pero ingon sila nga i-try daw nako nga dili pa nako ipakita nga nag-eyeglass ko niya pati sa pag-process nako sa production. Syempre dili na po ko mo promise guys kay basin ila kong tagag chance niya nag-abot nako sa production dili ko pag eyeglass, what if dili jud nako kaya pud ayo kung mabalay eyeglass di ba? So mo to naingon ko nga okay na lang ayo na lang uli na lang ko. So long story short ni uli jud ko wala jud sila mahimo pud wala po koy mahimo kung mo na ilang rules pero sa ako alam no kanang murag discriminate jud na siya sa mga sa employee nga na eyeglass jud na what if jud nga di jud kaya og way eyeglass di ba? So maka-process raman jud hinuon og na kay eyeglass unsay naa na o mag-process ka na eyeglass di ba? Unsay mawa nila kung while nag-process naka eyeglass ang isa ka tawo di ba? So murag kuan jud ang Pilipinas karon murag wa na ko kasabot kay ngano ang sweldo sa Pilipinas kapirang butraw niya ang napay ubang company nga discriminate ka sa grabe mo discriminate kayo sa mga employee di ba? Manang nagkalisod yung taon ng Pilipinas manang uban yung taon mga abroad na lang yung taon kay tungod sa kalisod sa Pilipinas sa kagamay sa sweldo niya grabe pag qualification kaayo high standard pa kayo is na stress jud ko kay first time jud nako guys nga ingana ba kay kapila naman pug hinon ko nang apply no kapila na ko nang apply about sa ingana ang kanang mga pabrika bitaw kay lagi ko experience mo nang ganahan ako mag-apply og ingana na ko experience labi na kong electronics. So wa ko nag-expect nga ingana ilahang kuan kanang ay qualification nga bawal lagi ang eyeglass. So wala ko kasagang kay lagi di man pud lagi po ta pwede lagi di mag eyeglass. Actually makakita man hinuon ko guys no makakita man ko pero wa jud po ko mo promise nga sige ka nang wa ko maingon nga sige kaya nako bisan way nga may eyeglass ka syempre wa pa ko kita sa actual sa ilang sulod sa production kung unsa jud kagagmay ang ilang mga product. So sa kuan jud hinuon sa Cavite jud pud hinuon gagmay jud pud hinuon to nga product hinuon pero ako ang process ato is kuan man kanang outputter man ko kanang taga-butang ra bitaw siya guys sa kanang mga butanganan ang taga-inspect ko adto nin nakuan tuyo mo ta kung giingon nila nga 2 years ra galing ko adto sa gikan sa pagkuan operator ato nakuan ko na promote ko sa quality controller kanang taga-inspect ang kuha lang ta no taganong ta nilag chance ang mga employee na kuan bisan na lamang tag ilahang ako anon ba nga bisan 1 month ilang obserbaran kung kaya ba bisan paggasuot og eyeglass di ba? Murag nakakuan jud ang murag nakapanghina sa Tagalog pa nakapanghina mag-apply sa Pilipinas karon panahon na ang ubang company nga na jud discriminate sa mga employee napoy uban mo discriminate sa kanang edad di ba? Taman 30 ra so unsa day kuan unsay naan ang 31 o pataas di ba? Wa ba din na sila kamot, wa ba din na sila mata, wa ba din sila ilong, wa ba din sila baba, wa ba din sila dunggan. Nganong i-discriminate man jud ang edad taman 30 ra. Unsa man din ang 31, di na ba din lakaw, di na ba din istorya. So mo jud man nakapanghina talaga dito sa Pilipinas, charot lang, Tagalog na. Wala ra guys, kay pagawas ra ako ang gibati karon. So ani ra siguro taman ato ang kuan guys no vlog for today kay na-stress si Akich. So, wala pa nag-subscribe guys, please subscribe and like o comment guys. Maura to ako lang gipahunga akong gibati for today's video. Sa akong stress karon sa ako ang nawad-an ko gana na unsa ba ning nga pasabot. Ani ra taman ako ang yaw-yaw for today's day, for today's video. Dako pa jud akong now. Bye everyone. See you in my next vlog. Wala na akong gipamalit sa Savers 381 worth of 381 na siya guys. Grabe di na normal.